Busing. Busing. Uy, sabay ato, Nong. Matay pud nang nung oy. Mas tiguang bagay kag naong sa kwa. Busing. Ay, sorry, busing. Di ka mag-discount, anak. Ngayon pa ato. Sa may imong pa... Ako dai si Miloy. Oh, mo ba? Apelyido. Hehe. Ako apelyido Bun-e. Matay, sa mga apelyido ng perte mo pa ng katula. Matay. Unsa man ni boss? Interview? Sige man kag pangutana sa kung mga apelyido pangalan. Ay, sorry, boss. Kining... Ngayon pa ato. Sa may imo nga nung namakadire. Ay, nangita ko export nga electrician kay bag kataod kog suga ba. Ay mo ba? Sakto, wala ka masayop. Nga diduol ka din ako. Gani, ikaw munggoy gitudlo sa mga tao nga hawd ka mo electrician. Oh. Dili man sa panghinambog, boss. Ako diri, sikat na gid kay ko diri. Lalo na ko sa asa diri nga mga balay. Kana kag aha nagbuyo ang sikat nga electrician. Stop it. Siyempre, Get some help. tao. Sama sa suga sa motor. Ispat sa lighter. Ug bisag unsa nga suga dia. Pwede na tong Ay, biskot maning electricianan Abi man akong electrician ka sa kurente. wala man ka ingon dayon, boss nga. Imong gipangitan na kining electrician suga. Ano, boss? Utaod jud ko anang kuan. Dati ko anang electrician suga. Mugunit magay ko sa unag. Boss, nang 100 volts. Ako ra nang gunitan. Ah, grabe pud kahangin boss ay. Mapalid man pud taan Lagi, boss. Gunitan ra ako ng kurente. Automatic off ng breaker. Hinala ko ka expert sa kurente sa una. Pero sa pagkakaroon, boss, murag pas agad ko mutaod og suga sa kurente. Kay bag-or ako nakagawas, boss. Uy, asa mo day kagikan? Ay, sa presuhan, boss, oy. Gahapon, pag ko kagawas. Ha? Kay nga naman. Ay, pan lagi, boss, kining panahon palagi na ko ng taon-taon ko ning suga. Di pa preso ko sa kong gitawag sa suga. Uy, matay pud. Nga naman. Kining kuan mga boss, mabitong ni pas na ko ng taon-taon og suga no kay nasunog na balay pagtaon. Unsa?